Karong adlaw tangkod magnapo katuig na sukad mikuso-kuso ang bagyong Yolanda sa dakong bahin sa Eastern Visayas. Pipila sa mga survivors labas pa sa panumduman ang kalisdanan nga naagian tungod sa super typhoon. Ani ang report. Sa baybayon sa Anibong District sa Tacloban City, naabta namo kining pamilyahan nga nagsao sa labas nga seafood ug enjoy sa pagpangaon. Wa kalikayi nga maapil sa istorya ang pagbalik lantaw sa naagian nila sa pag-igo ni Super Typhoon Yolanda. Ang ilang gipuy-an sa maong dapit naapektuhan sa storm surge ug nangabanlas ang mga balay. Sa maong lugar nangapadpad ang mga dagkong barko timailhan sa kakusog sa tubig ug hangin. Sinoy Dionisio, 56 anyos, residente sa dapit, usa sa milagrong nakalingkawas sa tinong kamatayon. Apan namatay gyud ang iyang asawa nga si Glenda ug anak nga si Angel nga wa gyud igkita ang lawas. Emosyonal gihapon siya matag higayon nga makahinumdum niini. Mahirap talaga. Miss mo sila. Alala mo talaga pag dumating ang Yolanda. Anniversary. Presyo. Naalala talaga. Sobra. Lahat ng katawan ko, sira na sira. Parang bugbog. Oo, mas bubong sirado talaga. Puro ano, basa mga dugo ang katawan ko. Yun, wala na akong damit. Matud sa labaw sa CDRRMO Tacloban, ang tag-iya sa pipila ka mga balay nga nahabilin nasayod na sa plano sa syudad ug nahataga na gani ug kabalhinan. Giila ang mga nagpuyo sa no-build zone, danger zone ug buildable zone o luwas nga puy-an. So gumawa kami ng yung guideline na talagang magko-convince ng mga tao ito danger zone, ito buildable zone, ito safe zones, parang ganon. Kaya we have been doing a lot of administrative forced demolition because after all they have been given already pabahay. Uban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.